Maayong buntag kaninyong tanan, ania na usab kita aron sa pagpaambit kaninyo sa mensahe sa Dios dinhi sa balaang kasulatan. Kung doon na kamoy Biblia, ablihin ninyo uban kanako ang inyong mga tagsa-tagsa ka Bible diha sa Mateo kapitulo 5 versikulo 5. Nagaingon siya dinhi, bulahan ang mapaubsanon kay maila ang tibok yuta. Iporta mag-start, magampo sa ta. Amahan nga naa sa langit, aniya kami nagampo kanimo, nining kaudtuhon una sa tanan, pasaylua kami sa mong makasalanan diha kanimo, sa buhat man sa pulong sunahuna. Ginoo, kami mga tao lamang makasasala diha si mga tubangan, pasaylua kami Ginoo. Ug ang tanan nga nagatan-aw nini nga video, i-bless sila Ginoo, nga mapanalanginan sila, hatagi sila mayong panglawas Lord sa ilang tibok nga pamilya. O kining akong iwali karon Ginoo, i-message, inspirations at among kinabuhi Ginoo, nga diin among gamiton ang imong pulong isip among hinagiban sa daotan na kalibutan karon. Lord, i-bless kini nga imong pulong ug ang tanan nga makapaminaw niini mahimo silang mapangandamon sa imong pagbalik Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan kini akong ginaampo sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Mga igsoon, gihisgutan dinhi ang tao nga mapaubsanon. Kini bang kumbaga gitawag nga humbleness. No, ang atong tema is humbleness o humility. Lisod kaayo na siya nga mahimo sa katawo ang pagpaubos. Ilabi na kung adunay mga tao nga nagabiay-biay sa imuha. Adunay mga tao nga nagabuhat sa imuhang dautan. So lisod kayo i-apply sa kinabuhi sa katawo ang gitawag nga pagpaubos. Pero kung anaa ka kang Kristo, si Kristo mianhi sa kalibutan nagpaubos sa iyang kaugalingon. Jesus Christ is the only example nga atong makuhaan og larawan or example nga as a pattern sa atong Christian life. Dinhi sa kalibutan daghan kayog pagsulay, usa kinahanglan nato nga malampasan. Ingon ang Santiago kapitulo 1:12, bulahan ang tawo nga mobarog taliwala sa mga pagsulay, kay sa iyang pagdaog maangko niya ang purong-purong nga gisaad sa Dios alang niadtong mga nahigugma kaniya. So dinhi mga kaigsonan atong makita nga kung atong ma-overcome kining mga pagsulay sama niya ng mga pagbiay-biay, ang bugtong lagyon nga paagi diha is magpailob ta, magpaubos ta, no? Kay nga naman ang tawo nga magpaubos ipataas, nana siya sa lahi mga bahin sa Biblia. Ang magpataas ipaubos, ang magpaubos ipataas. Buti pasabot kung ikaw igsoon anaa karon sa gitawag nato nga pagkamapainobsanon, well, usa ka na ka sign nga naangkon nimo ang gitawag nato nga bunga sa espiritu. Kay napil na siya sa bunga sa espiritu ang kining gitawag nga pagpaubos, pagpailob ug pagkamalahutayon. Nana siya sa Galacia kapitulo 5 19 hangtod 22, no? Makita nimo dito nga kining mga tawo nga mapaubsanon aduna sila'y dapit sa gingharian ni Kristo. Awhag nako kanimo karon igsoon, kinahanglan nga kung doon na may mga tao nga nagabiay-biay kanimo, aduna may mga tao nga nagadaot kanimo, magpaubos lang ka mga igsoon. O kung makita nimo nga grabe na ang pagbiay-biay kanimo, ikaw na lang ang musibat, ikaw na lang ang mupalayo. Usa na siya kapaagi nga dili na mudako ang away o istorya, no? Kay kung ikaw dili buti pasabot nga talawan ka ug dili na ka musukol. Pero imong girespeto ang Biblia nga nagatudlo ka nato nga nag-ingon, bulahan ang tawo nga mapaubsanon, maiya nila ang yuta. Buti pasabot ana mga igsoon, ang yuta nga gisulti ni Jesus Christ dinhi is not a literal word, kundi bag-ong yuta nga diin maghari ang kalinaw, didto si Kristo magahari uban sa tanan mga gipili niya nga mga tao sa karaang panahon.